Pagdirklaro matod sa Bureau of Customs Cebu Port kung kanus ang marilis ang 16,000 ka mga sako sa bugas nga gihol sa customs tungod sa kakuwang sa mga dokumento. Matod sa bagong tudlo nga Customs of Cebu District Collector Retired General Roberto Almadin nga daghang giatubang nga teknalidad ang maong mga bugas. Usa niini mo ang pagtino kung locally produced o imported ang mga bugas bisan kung dunay certification nga gikan kini sa usa ka local supplier. Gihuwat usab karon sa BOC ang resulta sa laboratory test gikan sa International Rice Research Institute aron pagtino kung imported o dili ang bugas. Hantod nga wa pa resulta sa lab test, wag gihapoy kasiguraduan kung kanus ang marilis ang mga bugas nga alang unta sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa lungsod sa Isabel sa lalawigan sa Leyte. Mga kapatid, 20 ka adlaw na lang sa di pa ang Pasko. Pahimangno karon sa kabomberohan ngadto sa publiko nga likayan ang paggamit sa mga bati o kalidad na Christmas lights aron malikayan ang disgrasya. Sutaw usab sa mga buhatan kung nagsubay ba sa fire safety code ang mga nabaligyay o pabuto. Sugin limi, J.T. Baguio. Nagpagawas na og direktiba ang Bureau of Fire Protection Central Office nga himuong subsub sa kabomberohan ang ilang pagmonitor sa mga establishmento nga namaligya og mga low standard Christmas lights ug pyrotechnics. Ang oplan paalala sa BFP nagpahinumdum sa publiko Lukop Rehiyon 7 nga likayan ang paggamit og dili standard nga Christmas lights aron malikayan ang disgrasya sama sa sunog. Kini human makita sa BFP nga naghitak ang pagpamaligya ini. Tungkol sa taon kining mga pabuto, ang pagpanggigas pagpanghimo, hantod ngadto sa pagbaligya, hantod ngadto na sa mugamitay. So doon natin mga fire truck visibility, natin mga fire safety inspection, especially ang gatong mga area nga nag-involve o mga pag-manufacture o fire truckers. Gitakda sab nga bisitahon sa BFP inspecting team ang mga baligyaanan unya og pabuto sa Kabisayan. Lakip na ini ang ilado nga tigama og pyrotechnics sa barangay Babag, Lapu-Lapu City. Ilang sutaon kung mituman ba sa fire safety code ang mga negosyante. Matud sa opisyal nga di sila magpanuko sa pagkumpiska sa mga pabuto kung mapakyas ang negosyante pagpakita og permit gikan sa City Hall. We adhere to the laws pertaining to kining to issue the safetyness of our populace during Christmas season. Pagkakaroon wa pa'y makita nga nag-display og mga pabuto sa kadalanan og malls. Jinky Bargio, News 5. Maukad to, naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw Huwebes, Disyembre 5, tuig 2013. Kini si Frank Malilog Jr. Mga istorya nga dilang kutob sa paggatod sa impormasyon. Musunod dayon ang Action Prime. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!